ug atong hatagan og higayon nga makaserbisyo sa atong probinsya sa Sugbo. Ug daghan kay salamat ninyo mga par. So mayong adlaw kanatong tanan mga par. Kung ilabi na gyud sa mga subscribers nako diha, sa mga nagsunod sa akong mga video. So daghan kayong salamat ninyo mga par. O katong wala pa naka-subscribe sa akong channel, palihog lang ko mga par, subscribe lang mo sa akong channel para ma-update mo sa akong mga video nga i-upload mga par. So karon mga par, arita sa isyo ni Gwendolyn Garcia o ni Pamela Baricotro mga par. Nindot kani ay ilang mga kay nindot kaayo ni ang ilang panagparang karon mga par, kay si Gwen sad kanang na pa man sa ni supporter si Gwen, kay syempre siya man ang gobernador karon nya. Syempre nasa siya nakita sad, nasa siya nakita sa mga tao, nasa siya mga project sad nya. Kani si Pamela mga par, kanang nindot sad kayo ni ang iyang plano kung puhon kung unta buligan sa panahon mga par nga makadaog ni si Pamela Baricotro. Kay nindot kay ni ang plano ni Pamela Baricotro mga par, kung ilabi na gyud sa mga probinsya sa Sugbo nga katong layo kayo sa mga hospital. So mao gini plano, so mao gini unang buhaton ni Pamela Baricotro mga par, kung siya ang makalingkod isip o saka gobernador diri sa probinsya sa Sugbo. Unahon gyud niya ang healthcare, kay mao nay pinaka-importante natong mga tao mga par. Ang healthcare gyud ang kaluwasan nato. Kay tinuod man sad gyud ang giingon ni Baricotro mga par nga kinahanglan gyud nga nay ospital nga tarong sa probinsya nga sakto sa serbisyo, unya anang sakto sa mga gamit mga par. Kay ang ospital go sa probinsya karon mga par kanang dili siya kumpleto, dili siya kumpleto sa mga gamit mga par. Unya mao ginay plano ni Pamela Baricotro nga kung siya ang makalingkod isip gobernador, mao ginay iyang i-priority ang healthcare. Maghimo siya kanang hospital sa probinsya nga kumpleto sa mga gamit mga par, ug kumpleto pod sa mga doctors. Kay ang sa probinsya karon mga par na may mga hospital sa probinsya, pero kanang kuwang lang kayo sa mga gamit. Kay luoy kayo ang mga par, luoy kayo in town ang taga probinsya nga dili bigay matag-an nato nga nagay ng kakulian sa itong mga panglawas, pareha ng madisgrasya, pareha ng mga anak nga masisaryan. So nindot kayo ni ang iyahang plano mga par, dako kayo ni tabang sa mga taga probinsya sa Sugbo, ug dako sad kayo ni tabang sa mga pobre mga par. Hana kayo ang nahitabo sa probinsya mga par, kay tungod sa kakuwang sa doktor sa mga hospital sa probinsya, tungod sa kuwang ang mga kagamitan. Daghan kay nahitabo mga par nga nangamatay ra in town tungod kay dili na kaabot diri sa syudad. Kay kasagaran gud mga par, kung naayang madisgrasya sa probinsya, idadon pa sa ng siya diri sa syudad, dadon pa sa Suto nya, igabot sa Suto maglinya pa. So luoy kayo ang mga pasyente. Nay uban mga par nga dili na makaabot sa Vicente Soto, kay sa kuan pa lang sa nang
sa ambulansya pa lang namatay na, dili na makasurvive kay gitravel pa og layo kayo. Kung kumpleto pa ang hospital sa probinsya mga parway, siguro ang gatong mga pasyente nga masalbar pa unta, basin masalbar pa unta mga par, kung kumpleto pa lang sa mga kagamitan ang mga hospital sa probinsya. So ang usbon mga par, atong suportahan, atong padag-on ug atong hatagan og higayon nga makaserbisyo sa atong probinsya sa Sugbo. Ug daghan kay salamat ninyo mga par.